Ati, kay Bok ati, ang si Pastor ati, putot daw ka daw. Ati, ano si Inchik ba? Nga, baho daw ka. What? Wala ka, wala ka tawas-tawas. Bantay lang yun ang pastura na. Ano si Inchik? Payat lang agi. Bantay lang na. Kalagot po ning mama, oy. Kalaag lagi ta, pero gipakuyog mo po ang way buot na to ng mga manghod. Ay naku kalagot ani ning ali dayo di mapunta ka. Kiat anig tarong. May asa naman to itong mga manghod, oy. Way ka mga way bot din yo oy. Ilagan ni Chikoy. Mao gani akong giingon sa imo no. Pag manglaag ta diri di ta masiruhag chika diri Bitaw no kay mo ni usog na laganan, dagan jud chika diri ron. Sakto kay Domingo. Tara, explore na to ni diri Tara. Pastor. Uy. Ching manak si Biboy oh. Dago na to ta. Ching! Kuya! Ano po si Pastor o? Uy! Ano ka diri? Huwag si Kinchik kuya. Ya, padawalan pinta. Ya, tara kuya, basi mga hantong pagkaon ba? Sige. Tara. Doon na sila. Doon na. Ate ni Biboy ako ho. Ate ni Ching ako pastor. Unsa na ang pod Pastor? Nangilad na pod ka Kinchik. Ni tinirong nga mo Hatagan na mong dulaan. Usa man niya tuyo sa mo abi. Ching, kinsa man yung mga kauban ra na chika? Amo mo na mga ate. Ate? Tama lagi. Uy Biboy, ingna mong ate na regards Pastor Franz. Ching, ingna po ni mong ate Ching, regards sa Inchik. No way. Kuya, na may duwaan kuya. Pero, nakoy plano kuya. Kuya, ato na po ni Frank si Pastor o si Inchik kuya. Sige. Okay! Kani, chika. Ati! Unsa naman po din yung tuyo? Ang dula, ragod mo dito sa mukha ninyo, oy. Ati, kay Bok ati, ang si Pastor ati, putot daw ka daw. Ate, ano si Inchik ba? Nga, baho daw ka. What? Wala ka, wala ka tawas-tawas. Bantay lang yun ang pastura na. Ano si Inchik? Payat lang agi. Bantay lang na. Ate, kadali lang, ako silang balikan yung suko mo. Tara kuya! Nya, kung sa iyo sa inyo ate. Pastor, si ati Pastor, gwapo daw ka! Inchik, ana akong ate mo nga. Mura daw ka kikaduhan ni Jungkook na may 5,000. Ani, makauyog na dyan. Kaya, naig na naman mo mga ate ba? Pero asan mo matulaan? Unya na inyong dulaan. At tuon sa namo inyong ate. Tara. Kuya, di pa ka mambot na kuya, oy! Gani no? Pero, kung marama sila, mas marama ta. Ato ta dito sa mga brad kaw. Tara. Hi, Miga. Hi ay ha. Darang ayo. Kuya kay ka makasaway sa kwa pastor? Hindi, mandas na rin ganit, Cheng. Bantay lang tong duwaron. Biboy! Cheng! Bantay lang mo doon! Yaway, may dito kuya. Kuya, ingon sila kuya, sila daw binakastig din kuya, mga bayots daw mo. Bantay lang na duwaron. Naawa na to kung isa kaisag nila ron. Atuwa ng teritoryo dere. Haman sila. Kuya, tara na kuya. Ito na tayo. Turadong duha oh! Bantay lang mo ron! Bantay lang ko turon! Saman mo! Dili man ka mamong gigukod! Mga bayad ka kami! Ningon man daw ka, gahay kayo mo diri ah! Mga muli ah! Daga na tayo!